Maghuhukom 10. Human mamatay si Abimelech, si Tola nga anak ni Pua, ug apo ni Dodo, maoy nangulo pagluwas sa Israel. Sakop siya sa banay ni Isakar ug nagpuyo sa Samir sa kabungturan sa Ephraim. Nahimo siyang maghuhukom sa Israel sulod sa 23 ka tuig, unya namatay siya og gilubong sa Samir. Mipuli kang Tola si Jair nga taga Gilead ug nahimo siyang maghuhukom sa Israel sulod sa 22 ka tuig. May 30 siya ka anak nga lalaki ug nagsakay sila sa 30 ka asno. May 30 usab ka syudad sa Gilead nga ilang gipanag-iya nga ginganlag mga syudad ni Jair. Namatay si Jair og gilubong sa kamon. Nagpakasala na usab batok sa Ginoo ang mga Israelita. Gisimba nila ang mga Baal ug ang mga Astarte, ang mga Diyos sa Syria, sa Sidon, sa Moab, sa Amnon ug sa Filistia. Gisalikway nila ang Ginoo ug wala na sila mosimba kaniya. Busa nasuko ang Ginoo sa mga Israelita o gitugyan niya sila ngadto sa mga Filistihanon ug sa mga Amonihanon. Niadtong tuiga, gibuntog nila ang mga Israelita o gidaog-daog. Sulod sa 18 ka tuig, gidaog-daog nila ang mga Israelita nga nagpuyo sa silangang dapit sa suba sa Jordan, sa Gilead, diin nagpuyo ang mga Amorihanon. Ang mga Amonihanon mitabok usab sa Jordan aron pagpakig-away sa mga banay ni Juda, ni Benjamin ug ni Ephraim. Busa nagkalisod-lisod ang Israel. Unya ang mga Israelita mituaw sa Ginoo ug miingon, nakasala kami kanimo tungod kay ikaw nga among Dios gisalikway manamo ug gisimba namo ang mga Baal. Ang Ginoo mitubag, ang mga Ehiptohanon, ang mga Amorihanon, ang mga Amonihanon, ang mga Filistihanon, ang mga Sidonihanon, ang mga Amerikanhon, ug ang mga Maunihanon, nagdaog-daog kaninyo kaniadto ug mituaw kamo kanako. Dili ba giluwas kuman kamo gikan kanila? Apan inyo gihapon akong gisalikway ug misimba kamog laing mga Dios. Busa dili ko na kamo luwason. Lakaw ug tuaw kamo ngadto sa mga Dios nga inyong gisaligan. Sila maoy paluwasa kaninyo gikan sa kalisdanan. Apan ang katawhan sa Israel miingon sa Ginoo, nakasala kami. Buhata ang buot mo apan luwasain taon kami karon. Busa gisalikway nila ang mga Diyos sa laing nasod nga ilang gisimba ug ang Ginoo nay gisimba nila o gikaluy-an sila sa Ginoo. Unya ang kasundalohang Amonihanon nagtigom ug nagkampo sa Gilead. Nagtigom usab ang mga Israelita ug nagkampo sa Mispa. Ang mga Israelita ug ang mga pangulo sa Gilead nagpanguton anay, kinsa may mangulo kanato sa pagpakig-away batok sa mga Amonihanon? Ang mangulo kanato maoy mahimong pangulo sa tanan dinhi sa Gilead.